Maayong adlaw mga kapatid, liwayabas di para sa News 5 Bisaya. Posible nga magka-explosive eruption o kusog nga pagbuto ang bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sumala sa PHIVOLCS tungod kini sa padayon nga pagbuga sa superheated gas gikan sa bulkan. Sa kuha sa PHIVOLCS ni atong Enero 28, makita ang pagbuga sa asog gikan sa Kanlaon nga milungtad og labaw sa tunga ka oras. Gipasabot sa ahensya nga ang ingon ani nga klase sa superheated gas usa ka timailhan nga posibleng mobuto ang bulkan. Nagpabilin ang bulkang Kanlaon sa Alert Level 2. Gidili gihapon ang pagsulod sa 4-kilometer radius nga permanent danger zone sa bulkan. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pang mga balita ug update. Amping tang tanan.